Ugma na gid sa. Ugma na gid. Patangin ninyo guys. Bueng Kalbaryo. So what's up? Ugma na gyud ang kuan. Ugma na gyud among big event. Big event. The time is countdown na guys. Vlog. So ugma na gyud no. So usa sa direktor Hello, sa vlog. Kmart. I'm yours. Ugma na gyud. So ugma na ta mag sumpay sa inyong video ha. Kay Dana. Isa pa po kayo. Kaya wala yung ginugo ka yaw. Paano mo ginoo guys? Lulo. Dugo ni. Chuyo. So ugma di mi kastorya ugma kay na may good na ilapil ba madungog sa sa speaker ugma man ang maginamang lang video ugma. Di mo? So, ugma na gid sa. Ugma na gid. Patangin ninyo guys. Bueng Kalbaryo. Che. Tawag ay. Ayan. Simula ko stage para ugma. Nagkuadan. Isa. Ato mi. So what's up? Oh. Tama to si GC bitaw. Nami sa kuan Spina compound. Gibidyoan de ko nimo ko. Shout out ko ni kan. Oh, juhan ko. Karon ma. Karon ka. Oh. Hi sa Adi vlog. ko kapoy. So, malhin mi sa Spina compound para sa lansang kasi. Ang sitwasyon nga Sina sa lansang. Shout out din sa mga Russia day na mga atake yun mo guma mga Spina compound, diri mahitabo ang lansang. Lansang sa Ginoo. So what's up guys? Abot ako. Oh, ga-prepare na sa pwede. Oh. Ga-prepare mi sa so good nag-lick up sila mga pastulis. Ano na kong kuhan? Costume sa pastulis. Mag-ilis na ko. Sorry ko mag-ilis ay. Awa mag-ilis ko ah. Tara! Ayan ba dito na happy birthday. I wish you all the best. What's up? Kunya, mag-tapa ko. Bye. Karong mga tataon pagsugod nami. May na sa amin ni Suzuki.
magsugod. So open na ang mga lapel. Nani karon nga oras nga magsaba-saba ko kay karon lang taon. Kurong na ba? Magsugod Ay! gyud hapit sa. Di ta pwede magsaba-saba. DVD, Oh, DVD. di ba ko? Oy, jumong. Oy. Di namin pwede magsaba-saba tataon man ang gabi nilang ni. Ya, hapit na kayo. Good luck naman tanan. Black. Pag opa ka diri sa kong channel, please click the bell icon. Final mauna ni guys. Sa to vlog. Ako itong gignan nga. Last na yun guys. This final na. Mag-enjoy nyo ni mo ko? Yo, what's up? Kami diri sa gym Boss sa Kalay. show meron. Hapit na yun, hapit na yun, hapit. Hindi na sa umong mo. Mga na pinakagahay din nga villagers dito. Ay, nananasan. Soroyo na to ang mga major cast guys. Atong soroyo ng mga major cast. Bali. Remembrance video. Kaya tagay. Sige, mati sa mga lang. Kita mo. Sitro mo yan. Atong mga likuan. Mga na to yung zone pulo ba? Yo, yo. Picture, ay picture. Remembrance video. Hey! Hi! Hi! By the Guys, company ko na guys. Hi guys, mauna na yung final guys. So, mauna ang likod sa backstage joy. Mauna ang likod sa backstage joy. Mauna yung backstage joy. Mauna yung mga dancers na Ay, vlog na? watch out!
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Here presentation of the Passion of Jesus Christ, mga higala, aniya na ang Buhing Kalbaryo. Asa mo ka na dapat? Kawain ni Kauhanan, na mauno ang tingin sa kawanangan. Mao na ka? Siya, si Juan Bautista, ang naiuna sa manunubos. Oo, sige kong tanawan na. Pero wala ko magdahong ikaw na. Kaya gini tubig. Apan ka mo, kinahanglan ka maghinulsol. Tulsulan ninyo ang inyong mga sa. Kani, ikaw ni kani. Arang ang gahanga ang kangaan sa langit. Moabli ka ninyo. Ikatulog. Gusto mo ba? Wala kay katulog. Lagi 1, 2, 3. Kana. Nindot kay tanawon mo. Sa tinuray lang. Usa ka ninyo. Magaputi ka na. Magtubaglo. Magaputi ka nimo. Ako ba? Huwag mo sa usa ka na mo. Ano ba ako magaputi ka nimo? Agunay pa sa kasulatan. Anong mituo ka man? Na kung sabok, di ba mayran niya tanan niyang ipakahayo? Ha? Tungod kay akong mangod, usa siya magunsabong. Nakita na ninyo. Jose Arimatea o Nicodemus. Tataw kayo pagkabakako ni ining tawana. Nadali lamang kamo. Ug ang ubang katawan sa iyang salamangka. Wala niyong kay pas. Wala na nato gikinahanglan ng usay. Tataw na kayo gipamulong na ang barayana. Sa mga niya binuhatan. Mas mantas pa siya sa kawatan o kriminal. Kay gigamit niya Ginoo sa mga malasog niya binuhatan. Sulpi sa kung mismo pasinitian. Mato din ng babayana. Kung sabo ni Jesus, ang tanan niyang ipanambalan ng galing. O ako, si Cesar. O gusto ako sa kasaksi siya pagpanambal. Kaya nga akong silahon may igsoon. Usa, siya katapatan. O naayo, diya tayo. Wa siya ka na mo mangayo. O bayat, bisalusot ka na ko. Ipatawag na ang mga Luoy. Kumain si Eni Tamboron. Padung namin sa Guadalupe. Kapit ang human. Ilang Santa Cruz! Ilang Santa Cruz! na ngayon pinaypaglaon pa sa langit. Tayo nga ang langit. Sa aking mga kalaway na buwatan, masulan mo na rin. Tayo ako sa aking mga sala. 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 Tayo ako sa a
na mo kan. Manong pasundayag. Mana tanan. Nice trip. Balik mo mga krap. Karon sa Rama Compound. Malipay may gamay. Kailang man ang show. Successful ang play. So, wa pa ta mahuman ni nga vlog. Part 3 pa ni. Napay part 4 kay paligo na mong dagat. Watch out. Sa mga bago pa ka diri. Click subscribe. Andam ka ba sa dugo nga iula? Gikan sa